moabot sa 214 ka mga security guard under sa GDS aga naamong tungod sa politika sa syudad sa Sugbo. Human nga wa na gipa-duty sa Cebu City Hall tungod kay giputol na ang kontrata. Kini bisan pa man og kutob paunta kini sa tuig 2025 mga kabombo. Unya ang resulta tulog yun ka semana. Tulog ka semana kapin nga walay security guard ang Cebu City Hall og aga hinungdan mga kabombo igo sa crossfire sa politika. Kaya ang tag-iya sa GDA Security Agency suod man nga higala ni Attorney Joey Dalos aga chairman sa MCWD. So niabot og tulo ka semana kapin nga walay gwardiya ang City Hall ug ang gihimong gwardiya nila mao ag mga quick response team personnel nga mao'y gibabantay sa mga establishment under sa Cebu City Hall mga kabombo. Nagkatag-katag ang quick response team personnel nga nagsilbing mga gwardiya naa sa DMDP, naa sa UTIVO, Tower, Mayor's Office, Vice Mayor's Office, CTO, naa sa NOAA, sa SRP, ug uban pa mga kabombo. Ang quick response team personnel inabagan sa mga pulis gikan sa Cebu City Police Office ug ang mga bipat gihimong mga gwardiya mga kabombo. Murag na low moral ang mga sakop sa quick response team kay nahimo silang gwardiya dili man unta ni ilahang mga trabaho. Unya ang mga pulis imbes mag-roving ngadto sa mga vital installation areas sa mga lugar nga daghang mga tao aron magbantay sa mga daotan nga mga elemento ato naman noon nagbantay sa Cebu City Hall mga kabombo. O yang sayod ta nga nagkuwang tag mga pulis ang Cebu City karong panahon na tungod sa kadaghan sa populasyon sa Cebu City. Ang ratio 1:2,000. Buot pasabot o sa kapulis mobantay og 2,000 ka mga tao. Unya ang nahitabo gipabantay ang mga pulis sa mga establishment nga gipanag-iya sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo mga kabombo. Nasayod naman ta nga namalik ang mga tulisan, mga kawatan, mga mangunguot, mga manglabnihay o uban pang mga kriminal. Kabantay mo nga halos nag-adlaw patay diri, patay dito, kawat dito, tulis dito, labmi dito. Namalik ang mga kriminal. Sukad na wala na ang COVID-19 pandemic mga kabombo. Apan ang mga pulis tuag ipabantay sa Cebu City Hall. Matol pa sa mayor nga si Mike Rama nga wala na siya trust and confidence sa GDS Security Agency. Maong giputol ang kontrata o gipulihan og lain nga agency. Hinungdan nga ang 214 ka mga gwardiya nga wala na maka-duty o tulo ka mga semana nga walay gwardiya ang City Hall. Kagabi ira sila nagpabutang og gwardiya sa City Hall. Kagabi ira nila gipapulihan og mga gwardiya mga alas 10 pasado. Mga kabombo na mga bagong gwardiya nga nag-duty, bagong agency di ay. Bagong agency ang ni-take over sa City Hall. Pasado alas 10 kagabi. Ang gipapuli nga agency mao ag JDE Security Agency. Nga nidaog matod pa sa bidding apan unsa pagkaunsa dili man di ay kaya nga mo deploy og 200 ka mga gwardiya diha sa Cebu City Hall. Gani sa akong nasayran mga kabombo, wala kaabot og 100 ka mga gwardiya ang nag-duty karon sa Cebu City Hall ubos sa JDE Security Agency. Unya nganong gipadaog mani nga agency? Nganong gipa-take over mani nga agency nga sa kontrata 200 ka mga gwardiya ang ilang i-deploy, ang ilang i-assign sa mga establishment ubos or gipanag-iya sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Apan wa man di ay kaabot og 100 ang ilang mga gwardiya. Ang uban mga gwardiya sa GDS Security Agency gipang-absorb sa JDE tungod kay kuwang sila gwardiya. Wa naman kahay trust and confidence si Mayor Michael Rama, pero nganong gipang-absorb man ang gwardiya sa GDS? Agency ray giilisan. Agency ray gipulihan. Apan ang mga gwardiya nga nag-duty karon diha sa Cebu City Hall o sa uban nga mga establishmento nga gipanag-iya sa Cebu City Government gikan man gyapon sa GDS.
Maorang gwardyaha, maorang gwardyaha, maorang uniformiha, apan gipalangkat lang ang mga patches sa GDS aron dili mailhan. Naglibog ko sa dagan sa panggoberno aning Mayor Mike Rama. Naay agency nga tarong, kompleto og mga gwardya, gipang pull out, kay wala na kuno siya trust and confidence. Gipapulihan og lain nga agency, unya ang mga guard, maorang gihapon. Maorang gwardyaha, maorang uniformiha, ang agency ra og ang patches maorang giilisan mga kabombo. Naigo in town sa crossfire sa politika. Kaya aga si Ma'am Marjorie, ang tag-iya sa GDS, close friend manggod ni Attorney Joey Dalos, ang chairman sa MCWD. Ngayon sa may natabo ron ni Attorney Joey Dalos o ni Mayor Mike Rama, nagkasungi man, mga kabombo. Nagkasungi ang ilahang baruganan, may labot na sa pag-privatize sa MCWD. Kaya di man gusto si Attorney Joey Dalos nga i-privatize ang MCWD. Humano sabi, suggest si Attorney Joey Dalos nga, Mayor Mike, pahuway na lang ka. Atong ihatag sa lain, we need younger generation. Pwede si Edo Rama magmayor, pwede si Vice Mayor Raymond Garcia magmayor sa ilang grupo. Sus kay murag wa man kauyon si Mike Rama kuno sa gisulti ni Joey Dalos. Dito gasugod, nag-aslom ang ilang pagtinagdanay. May buong puntaning Rama, basta